intention, Thanksgiving Mass for the 72nd birthday of Marian Kaimi, offered by Marian Kaimi and family. Daghang salamat ug maayong buntag.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, magkinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon na nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Daduon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo, gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili buta nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag niya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran, ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtutuo. Paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud. Kay kamo, gipanganak pag-usab, dili pinaagi sa tawo, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tawo sama sa balili, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang balili mamatay, ug ang bulak niini malarag. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nga naha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daika ang Ginoo, O Jerusalem. Dayga ang Ginoo,
iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang mga sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang mga pulong. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong at tukang hako. Ang iyang mga balaod o mga gimbutan nga tukang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Naguna si Jesus sa iyang mga tinunan ug nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tao nga nagsunod kaniya. Gilainaw sa pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinunan ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Pamati kamo, matod ni Jesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem ug itugyan ang anak sa tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latuson ug unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulog ka adlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami pabuhat kanimo. Unsa may pabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga akong bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus ug giingnan,
Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila, ug ang mga pangulo nagmando kanila, apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Diya sa atong Ebanghelyo karon atong makita nga atong madungog na ang mga apostoles na gipili ni Jesus dili man to mga perfect individuals, no? They were chosen by the Lord not because they were perfect. In fact, sa Ebanghelyo karon nag-ilog sila kinsa mo'y mabutang sa tuo o sa wala, no? Sa trono ni Jesus. Nangasuko ang uban, no? Murabag na ay competition among themselves. Na ang limitasyon sa tao, no? Nga mangita og mga tawhanon nga himaya o kadayganan. Apan padayon gyapon silang gihulma ni Jesus hangtod nga nahisama sila sa ilang maestro, ang atong Ginoo. Ang gipangita na gud ni Jesus nga sila willing, andam nga mosunod kaniya. Mga igsoon, usa kini ka mensahe nga maghatag ka natong paglaom. Ani kita karon sa simbahan, nagsaulog sa santos nga misa, kita mga Kristiyanos, dili tungod kay mga perpekto ta. Ato gyapon gidala ang ato ang mga kakulangan, ang atong mga limitasyon, ang atong kasalanan. Apan ana ang Ginoo kanunay nagmaymay ka nato. Ana ang Ginoo nagpahinumdom ka nato nga ang pinakaimportante gud sa ato ang kinabuhi isip Kristiyano mao nga kita sama kaniya makat-on pag-alagad sa atong isikataw. Nga unta taliwala sa atong mga kakulangan, makat-on gyapon ta pagsakripisyo alang sa uban. Sama ni Jesus, no? Ang grasya kanunay manggihatag sa Ginoo nato. Ang ato lang nga musanong ta kanunay. Kung mahagba ta, mubarog ta. Kung makabantay ta nga ang atong gihunahuna, ang atong kugalingon, then we go through the process of purification. I-purify nato kanunay ang ato ang motivation. Anong ako maning gibuhat? Anong naghimo man ko niini? Kung again ang atong focus, ang atong kugalingon, nan sama sa mga apostoles sinaot masinati nato ang grasya na makalimpyo sa atong kasing-kasing sa inanay nga paagi. At first, the apostles were somehow focused on like worldly fame or whatever perks they can receive by following Jesus. Pero nasayod ta nga eventually kining mga apostoles except ni Judas nga who fell into despair tungod sa iyang paglimod, di lang sa paglimod kundi sa iyang pagtraidor, pagbaligya ni Jesus. Ang mga apostoles bayasad nakasa, no? Pero miabot ang punto nga ilagya po di ay nga gisangyaw ang ebanghelyo ug sila namatay isip mga martir. Sila namatay nga nagsangyaw sa maayong balita. They were eventually perfected by the grace of God. They were able to keep struggling until they reached the final destination to be with God forever. Mga igsoon, mao ni atong pangayoon kanunay sa Ginoo nga mulahutay ta sa atong pagpaminaw niya sama sa mga apostoles, nga mulahutay ta sa ato ang pag-abli sa atong hunahuna o kasing-kasing
Sa grasya sa Dios aron ta mahugasan nga mulahutay ta sa atong papaningkamot nga makasunod ta ni Kristo, nga dili ta magunahuna ang alagaran ta kundi kita ang mualagad ngadto sa uban, nga mulahutay ta nga muhalad sa atong kinabuhi alang sa akayuhan sa atong isig katawo. Hinaot paunta. Amen. Palihog manindog. Mga pag-ampo sa katawhan. Si Kristo ang atong nanagna mahitungod sa iyang kaluwasan nga kamatayon o pagabanhaw. Dadoon nato ang mga pangamuyo ngadto sa amahan sa tanang kaluoy. Moingon kita, O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. O Ginoo, himoa kaming nga ang mga pangulo sa simbahan, mahimong matuod nga mga sulugoon, nga nagabuhat sa samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, magbansay sa ilang gahom, alang sa kaayuhan sa ilang katawhan, ug likayan ang panagsumpaki ug ang kawalay pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga makaamgo kita, nga sa mga mata sa Dios, ang kalampusan dili masukod gamit ang sukdanan sa kalibutan. Apan pinaagi sa pagtahod nga atong ihatag sa atong isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga sila nga nagmasakiton, makaamgo ang ilang pag-antos, hiniusa sa pag-antos ni Kristo, mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na, makakaplag sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himoa kaming matuod nga mga sulugoon. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pag-alagad sa usag-usa, pinagi sa pagsundog sa imong anak nga miula sa iyang kinabuhi alang kanamo. Hugasi ang among unahuna og mga kasing-kasing aron kami mahisama ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo araw ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdagpagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapusdanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo,
timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala ka namo nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nag-aawit kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuhang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga Anak ka sa mga langit, agay mo na imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angin nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang mamaayo. Maayo ako.
sa kamatahong katungadamgo ang paglingkawas sa Sion. Napuno kami sa pagmaya tungod sa hitabog nga talagsaon. Pagkamaayo sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Mga kaaway sa imong lungsod, natingalaog nagkahilom, kay mitunghaang kaluwasan, alang sa imong katawhan. Nagaanhi sa kalipay ang nagpangutan, ug nag-awit ang sinakit, kaysa kaayo mo, O Ginoo, imong ipanalaginan. Pagkamaayo sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Mag-ampo kita. O Dios sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, maggalaon ta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.